this video guys, kanang ako raning tubagon, naay nangutana nako, nag-message nako kung gawa sa Beauty Wise Rejuve Tomato kanang naapa ba daw kuno ko'y lain nga gigamit nga maintenance sa ako ang nawong. So, ang tubag nako, yes, na Wow. ako'y i-maintain sa ako ang nawong. So, 2 years po din ako siyang gigamit, guys. So, 2 years din ako siyang gigamit. Mao na ni ako ang gina-maintain sa akong nawong. Pero dili ni siya pang kuan kanang pang maintenance gyud. Pero take note, guys, daghan na pong naayo or nawala aning mga pimples, aning mga skin problems, aning ni Skin Fantasy. So, para nako, guys, nindot pud siya gamiton. Mo ni ako ang maintenance kay sa tanang rejuvenating nga miabot karon, kani gyud ang ako ang gina-maintain, ang Skin Fantasy. So 2 years na ni nako siyang gigamit, guys. 2 years na ni nako siyang gigamit na maintenance ako ang nawong. So supposed to be dili ni siya maintenance, pero nindot pud siya pang maintenance. Oh. So, daghan na pong naayo ani guys nga mga skin problem na daghang natabangan po ni Skin Fantasy. Under ni siya sa Kisein Enterprises, product ni siya sa Kisein Enterprises ang Skin Fantasy. So, kung mangutana mo nako og guys og asa ni namo mapalit or asa ni makuha nationwide, guys, naa ni oy mga distributor. Kung wala pa man mo nakabalog asa, pwede sad mo na ko mo PM diha, narama ko gibutan diha sa ubos, pwede sa FB account. So, pwede sad mo mag-comment diha, guys. Ako ra nang basahon, tubagon ra na ako. So, mao ni guys, ako ang gigamit ang Skin Fantasy Rejuvenating Set. So, 2 years na din ako siyang gigamit, guys. Recommended po rin ako ninyo sa naay gapasuso, buntis, pwede sad siya gamito ninyo, guys. Safe ra siya gamiton para sa mga breastfeeding mom o mga pregnant mom. So, okay lang ang Skin Fantasy gamito. So, yun, guys. So, same ra pud gyapon ni siya sa Rejuve Tomato Set. Na pud gyapon siya oy toner. Na siya oy toner. Pud ipakita ni tagsa-tagsa, guys. Oh, nasad siya oy toner. Nasad siya oy toner. Dayong napud siya oy night cream. Og napud siya oy pinaka-importante gyud sa tanan, guys. Ayun gyud mo kalimot. Ako gyud i-share din niyo karon. Nga pinaka-importante, guys, nasa sulod ta or nasa kun as long as naiinit, ayaw jud kalimot nga pagbutang sa sunblock. Hindi kayo makita. Okay, siguro sa kuan. Sunblock cream. Ayaw gyud mo kalimot, guys. Daghang mo ingon nga, basin og madaot ta ana, basig makuanta. Sa tinud-anay ra, guys, bisag mag-research mo diha sa Google, pinaka-importante gyud ang sunblock, guys. Pinaka-importante gyud siya. Ayaw gyud kalimot nga magbutang gyud ta sa ato ang nawong og sunblock sa matag adlaw-adlaw. Kay importante gyud siya, guys. Ilabi na sa ato ang lugar sa atong panahon nga init. So, importante gyud siya nga magbutang og kanang sunblock. So, nasad oy sunblock ang Skin Fantasy, guys. Pouch ni siya. So, naapod siya oy sunblock. So, mao ni siya, guys, ang sunblock sa Skin Fantasy. Ako na lang i-share ninyo karon ang sunblock sa Skin Fantasy. So, yung ani siya forma, guys. Indot ni siya nga kuan. Yung ani siya forma ang kuan. Sunblock. Yeah.
So ang nakanindot ani niya nga sunblock guys kay na siya with aloe Wow. vera. So kuan jud siya kanang nindot jud siya. Nanag na po siya moisturizer na makakuan sa ato ang face. Yung SPF 30 plus. So importante jud guys nga magamit ta og sunblock sa ato ang nawong. So kung naay mangutana nako, ako na lang kung mag-una-una na lang pud ko. Kung mingon og kung what if dili mi mo gamit ana, ma'am, dili mi mo gamit ana nga rejuvenating. Pwede ba mi mag sunblock? Yes, pinaka-importante ang sunblock char. professional professional jud guys no. Yes, importante jud ang sunblock mga madams, mga bisayang mga madams. Importante jud ang sunblock sa ato ang face. Bisag mag-research pa mo ni Google, tubagon jud mo niya nga importante jud nga mag sunblock ta sa ato ang nawong. Bisag adto pa mo ni mga derma, importante jud ang sunblock sa ato ang nawong. So yan guys. So napod oy soap ang Skin Fantasy. So mo ni iyahang kuan karon guys. Unboxing nga kuan. Kanang sugdanan sa Skin Fantasy. Sa una guys, kuan pa ni siya kanang kuan pa ni siya nga giso dili pouch kanang sa kuan pa ni siya kanang box. Nay box siya nga kuan. Mao iya sudlanan. So karon social na ang Skin Fantasy. Basta product ni KCN Enterprises. Nindot deal. So mo ni guys, mo ni ang product na i-maintain yun ako for 2 years until now. Until now, maintain yun ko ani. So mo sad ni siya hinundan guys nga na naka-travel sad ko og Palawan. Wow. Nakita ninyo guys ako ang video diha nga akong gi-upload. Makita ninyo guys nga nagpalawan El Nido pud ko tungod aning nga product ni KCN Enterprises. So ayaw basin mo ingon mo guys nga ay akong yung gikuan karon gi-share kay tungod kay blank dili guys. 2 years jud nako siyang gigamit nga Skin Fantasy sa ako ang nawong, di ba guys? Ana guys, ako ang i-share ninyo karon gabi na. So safe lang po. Safe ra nato ang ato ang Skin Fantasy. So mo ni ako ang gigamit karon, ako nang gitubag, mo ni ako ang gi-maintain karon sa ako ang nawong. So daghang kay salamat. Mayong adlaw sa tanan. Bye. God bless.